Kini ang Atraka Balita 943. Magbutang karon og pundo sa duha ka ordinansa ni sikan na District Board Member Stan Islao Alviola sa paghatag og libre nga tambal o ang mga nilandix balay tambalanan sa Negros Oriental Provincial Hospital ang maka-avail kini sa gitawag og take-home medicines para sa mga senior citizen o mga person with disability o PWDs sulod sa tuig 2022. Takip na usap ang paghatag og libre nga hemodialysis para sa mga senior citizen o PWD sa kini nalatid sa duha ka ordinansa na kini gipirmahan ni Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo tungod kay wala man kini siya isupak sa maong ordinansa ni Board Member Islao Alviola. Giklaro usab ni Provincial Governor Ruel Ragay Digamo nga ang tanang paagi ilabi na sa pagserbisyo sa panglawas ang yatagan kini ugahin nga pondo og anaa na kini sawanan sa Hunta Provincial. Dugang pa ni Governor Digamo nga karon wa pa gani giaprubahan ang Assistant to the Indigents in Crisis Situation kon AX para sa katawhan. Ito na pong ipirmahan. Kaya wala man taga-supak ato. Pero ang problema, mangita tag pondo. Kaya inang naa naman siya sa ending portion ba? Natas December. So meaning October, November, December. So meaning wala pa ganito ma-approve gani ang katong tabang ba AX para sa mga ma-hospitalize. So kato siya ato unahon. Kaya wala nangita pa tag kwarta para atong iyahang ordinance. But if you look at the budget for next year, sa next year naagid siya, gilukuran ko na to. Pero ako ra pong advice ni Board Member Alviola nga naaputay kanabang paginahanglanon sa ospital ba nga ang reagents o ang mga gamit diha palaliton manguna. So dili ba ingon nga ito ato dayong mahatag dayong tanan tungod kay mamalit pa mambutag mga gamit sa ospital. So doon na tayo gahin nga pundo sa next year. Sa next year para ana nga murag I think murag tag 10 million to kada ordinance. Tag 10 million ang kada ordinance atong nagahin. So dili tinuod nang wala tay gigahin. Doon na pero this will be implementable next year. Kay karon ending naman sa tuig, exhausted naman ang atong budget. Kini ang Atraka Balita 943. Si Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.